Mabungahong gipahigayon ng duha ka adlaw nga 24th National Social Welfare and Development Forum and General Assembly ning Bag-o. Ang maong tinuig nga nasudnong kalihukan gipasiibdahan sa Association of Local Social Welfare and Development Officers of the Philippines Incorporated kon ASWADUPI pinaagi sa virtual. Pinanguluhan sa Provincial Social Welfare and Development Office ubos sa liderato ni Mr. John Limar D. Abella, malampusong natapok ang 25 ka City ug Municipal Social Welfare and Development Officers sa lalawigan. Ang tema ning tuig mao ang Triumphs Amidst Present Challenges and Adversities, kun asa highlight sa maong panagtapok nga mapasidunggan ang mga social workers ug personalities nga wala nagmakuli nga naningkamot mahatagan og mga katumanan ang mga social welfare programs ug services nga ang ginsakupan niini ang labing unang nakabinipisyo. Gumikan sa kalihukan, hilabihan ang gibating kaikag sa tanang C&M SWDOs nga dunay ubay-ubay nga awards ug recognition ang nadawat sa lalawigan. Alang sa LGU Gawad Parangal, ubos sa Outstanding Local Chief Executive sa natad sa Social Welfare and Development, nalakip sila LGU Claveria Honorable Miraluna S. Abrugar ug LGU Salay Honorable Angelo G. Capistrano Jr. sa giilang Outstanding Municipal Mayors of the Philippines. Sa sasamang bahin ang Misamis Oriental Chapter, ubos sa presiding officer ni ini nga nahilakip sa Board of Trustees nga si Mr. John Limar D. Abella, nahimong usa sa mga awardee sa pagrekognisa sa tanang affiliated o re-affiliated chapter sa tibuok nasud. Samtang misakmit og special awards ang pipila ka mga LSWDO retirees kung asa lakip ni ini sila MSWDO Talisayan, Miss Ann Cynthia S. Rosabel ug MSWDO Alubihid, Miss Jeseleta L. Armisen. Gumikan sa mandato ni Governor Bambi Imano nga kanunay panalipdan ang tanang misamisnon agig saad sa iyang gipanumpaang serbisyo, makanunayon kining gipaluyuhan uban ang nagkadiyang sektor, hilabi na gayod ang PSWDO lakip na municipal ug city sectors. Bunga sa paningkamot og tinuuray nga panerbisyo ang nakabot nga mga pasidungog sa tanang social workers nga mahimong dugang inspirasyon aron mapalawig sa kinabag-an ang tunhay ug tiunay nga pagpangalagad. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambot Rajian Amor Maygay, alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.